Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab kanimo. Alam kita mga yan alang sa pagsaw ni Santos nga misa. Maghinusuon na kita sa atong mga sala. Kaluy Kanakasala kami, kanimo, ipakita ang imong kaluoy, ug luwas sa kami, Ginoo. Kristo, kaluoy kami, Kristo, kaluoy kami, ipakita ang imong kaluoy, ug luwas sa kami, Ginoo. Kaluyong na kita sa Diyos nga makagaom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadoon ta kita niya. Ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Nais sayang matao din sa yuta. Ginoong Diyos sa Ginong Hari, Samahan makagagam sa tanan. nagasimba kami kahalimo, Nagapasalamat kami kanimo. nagadahi kami kahalimo, Tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan. Kaloy kami. ikaw nagalingkod sa tuo sa Samahan, lawatan among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, Ikaw naman ang Ginoo. ikaw lamang ang labing kalangkot. O Hesu Kristo, Sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos sa Amahan. Amen. Magampo kita, Diyos nga amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran, ug sa Espiritu sa kasantos, nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahang mga misteryo. Ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya nga tunhay nga Trinidad, ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Kinihamong gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises ningon sa katawhan, pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo mga tawo, og sa panahon sukad buhata sa Dios ang tawo, og pangutana sa tibuok kalibutan, kun sukad masukad, may dako bang butang nga nahitabo o gibalita nga sama niini? May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa tiliwala sa kalayo, ingon sa inyong nadungog og buhi pa ba gihapon sila? May Diyos ba nga misulay pagkuha og katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Diyos? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto, pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang og mga milagro. Busa hibaw-in ninyo nining adlawa og itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo maoray Dios sa langit ug sa yuta. Busa tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlawa, aron nga walay daotang mahitabo kaninyo og sa inyong mga anak, og mabuhi kamog dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio.
Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Kalihog kitang tanan. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta atong tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pinaagi sa pulong sa Ginoo gibuhat ang mga langit. Pinaagi sa ginhawa sa iyang baba ang tanan nilang kagahuman. Kay misulti siya o kini nahimo. Misugo siya o kini mibarog atong tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo. Gatan-aw nganha kanila nga madukon kaniya. Kaniya nagalaom sa iyang kaluoy aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon o pag-amping kanila bisan pa sa gutom atong tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo nga maong atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maniaunta kanamo nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo atong tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimog kaninyo ulipon aron mahadlok kamo. Hinunua ang maong Espiritu, maghimog kaninyo mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon. Amahan ko, makikiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu o magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ang sanglit nga mga anak naman kita niya, makapanagya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana, may mo kitang masig ka manununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kon magaambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Hallelujah, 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 Hallelujah. Langgat ka, O Ginoo, sa gilaktan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manahasad kanimo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga pagaadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila,
Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug himua sila nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tudloi sila pagtuman sa tanan nga ako gisugo kaninyo. O hinumdumi ako nagauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kanatong tanan. Nagatuo ako nga ang akong misa unya panghapon. Apan di ay nausab ang schedule. Maka na nga medyo na dilatar kita jutay sa atong pagsaulog karon sa simbahan, sa atong matuod nga pagtuo isip mga Kristiyano. Kay giingon nga kung kining pagtuo nga matuod wala nato dili kita matawag nga tinuod nga Kristiyano. Ang matuod nga pagtuo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ang Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu Santo, nga mao'y gihisgutan sa ikaduhang pagbasa matud pa ni San Pablo sa iyang sulat sa mga taga Roma. Ang tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. So pananglitan makapangutana kita sa atong kaugalingon. Kinsa man ang gamando sa atong kinabuhi, ang Espiritu ba sa Dios maoy nagmando sa atong mga hunahuna, sa atong mga pulong, sa atong mga buhat. Kay ang tanang minanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Nag-ingon usab si San Pablo, ang maong Espiritu maoy maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Sa panahon nga kita kalagmitan kanato mga gagmayng pangbata, ibunyagan kita sa simbahan, kita nahimong mga anak sa Dios. Maka na pananglitan mga pila ka bulan nga milabay ang atong Santo Papa. Mipagawa siya og usa ka sulat pagtulunan nga isip kita mga anak sa Dios. Kitang tanan mga managsuon. Ang iyang gisulat pinanguluhan Fratelli Tutti. We are all brothers and sisters in Christ. Mga anak sa Dios, kitang tanan, maka na nga kitang mga taong maghigugmaay o magtinabangay
sama pananglit sa mga lain-laing mga dapit sa Pilipinas nga gipanghimo ang matawag o mga pagpakaon sa atong mga kaigsuonan nga galisod. Nakitang tanan mga managsuon o ang Santo Papa ang iyang gisulat Fratelli Tutti mo kini ang iyang nakuha nga pagtulunan ni Saint Francis of Assisi. Diin siya miingon, Brother Sun and Sister Moon. Sa maong salida, sa bata pa ako, dili ako makasabot pag-ayo. Ngano makaingon si Saint Francis, Brother Sun and Sister Moon. Tungkol kitang tanang mga tao, mga anak sa Diyos. Kitang tanang mga tao managsuon, o we are intrinsically linked to creation. O kana ang adlaw o mga bulan nakaingon si Saint Francis, Brother Sun, igsuon, Sister Moon. No kani ang atong pagtuo kanatong mga Kristiyano nga atong gisaulog ang matuod nga pagtuo. Kagahapon aduna ako'y gikasal. Ingon usab sa mga laing mga adlaw diin kaslon magkasal ang pari. Kayong naay parte na maingon pananglitan ang bana. O sama kaninyo mga managti ayon pagkakaroon nga nagsimba. Mahinumduman ninyo nga gikuha ninyo ang sing-sing o nganla ninyo ang inyong panitan ang asawa. Dahil isulob kining sing-sing. Matingala ako pag ayo usahay ngano pananglitan ang bana nga ang iyang buhaton ra maunta nga mo sunod unsa ang gisulti sa pari isulob kining sing-sing. Apan siya magkapuliki pa og istorya. Mura karon pa siya makabakbak sa maong pulong. Dayong timaan sa akong paghigugma o usahay dalibog siya. Mura o asa iyang hunahuna anang panahon na sa kasal. Timaan sa akong paghigugma o pag-unong kanimo. Dayon isa pa maulian-ulian ang iyang hunahuna nga di ay siya gahatag og sing-sing sayang asawa. Unsa ka mahinungdanon ang maong buhat. Dayon moingon sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Usa lang kini ka example mga kaigsuonan nga ang atong matuon nga pagtuo isip mga Kristiyano sa Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak ug Diyos nga Espiritu Santo is a vital aspect of our Christian life and existence. Maka na kay sa pag sulti panangitan usab sa asawa. Moingon siyang ba isulob kining sing-sing
timaan sa akong paghigugma. Matupa sang piton ang Ginoo nga ang gugma sama sa gugma sa Dios nga Amahan. Nga kanunay nga nag-atiman sa mga kikinahanglan sa mga tao. Timaan sa anak sama sa paghigugma sa Dios nga anak nga siya nagpakamatay alang sa atong kaluwasan. O sa Espiritu Santo nga mao'y maghahatag o kadasig, maghahatag o strength aron silang mga managtiayon ang ilang panaghigugmaay o panaghiusa. Gibindisyonan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo ang ilang panahiusa o paghigugmaay maligon pa o mabungahon. Bisan tuod kita ng mga Katoliko, manguros kita nga wala lay mura o wala sa buot. Ngayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, pero di ay kung ato ayon og subay ang atong pagtuo nga matuod. Ang Ginoo siya mao ang naghatag nato tinuod nga kinabuhi o kay dasig. Sanglit mga anak naman kita niya makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios. Pananglitan ang usa ka bata nga nabunyagan matupa sa ebanghelyo, bunyagan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao kana ang sinugdanan sa pagdawat sa mga panalangin sa Dios. Sama pananglit karong panahon sa bulan sa Mayo ang mga ubang mga kabataan nakapangumpisal tungod kay nabunyagan na sila dayon sila makapangalawat ug usa ka higayon ni ana usa sa mga dagkong tawo sa kasaysayan sa kalibutan pananglitan si Napoleon Bonaparte. Nakabot na niya ang tanan, gahom o bahandi. Gipangutanan siya, unsa man ang maka hinungdanon kaayo nga butang nga nahitabo sayang kinabuhi. Ug siya mingon, kadtong adlaw nga bata pa ako, ug akong nadawat ang pananalangin sa Dios diha sa First Communion. Diin madawat sa tao ang panalangin sa Dios. Ang Ginoo mismo mao ang madawat sulod sa misa. Pero karong mga panahon na ang uso, pananglitan, kanang pa selfie kuyog sa mga dagkong tao o mga sikat o maayo nagpanimati kung pananitan adunay picture nga hawod og sikat nga atong ikapakita sa uban, pero kung ayhog subay ang iyang bili ni ana gamay ra kaayo ikumparar sa panahon sama sa atong pagsimba karon atong madawat ang Ginoo sa atong kinabuhi. Madawat nato ang Dios nga Amahan nga atong nga naghigugma kanato o iyang gugma iyang gipakita sa iyang pagpadala sa bugtong nga anak sa Dios si Hesus Kristo o kining maong gugma
pag-alima, panalangin, pagtabang sa Ginoo, ato ka nang ma-feel, ato ka nang mabati tungod sa lamdag o gahom sa Espiritu Santo. Una mga kaigsunan, ato makita nining mga ginagmay nga mga pagpaambit nga di ay kinimahong pagtuo sa Santissima Trinidad, mao'y matuod natong pagtuo isip mga Kristiyano. O kana sa atong pagsimba karon, ningon si Moises sa katawhan, busa, hibaw ninyo, niining adlawa, ug itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mauray Diyos sa langit o sa yuta, ang matuod nga pagtuo sa usa ka Dios nga Amahan nga maoy magbubuhat sa tanan, pagtuo sa Dios nga Anak nga maoy nagpakataw aron pagluwas kanato, ang pagtuo sa usa ka Dios sa Espiritu Santo nga maoy adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, sama karon sa atong pagsimba, maoy nagalig-on sa atong pagtuo o paglaom sa Dios. Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Sakristan, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa dalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang manghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak. Dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya ug gimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi nga maabot ang kalibutan. Amen. Binunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, kita nahimo mga anak sa Dios. Isip tinuod nga mga sumusunod ni Kristo. Makaadto kita karon ngadto sa atong Amahan. Uban sa dakong pagsalig, mutuaw kita pag-ingon, mahigugmaw namong Amahan, dungga kami. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, magkahugop aron mudan-ag siya sa hingpit nga kahiusahan sa Santissima Trinidad, ang katilingban sa gugmang Diyos nun. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaon namong Diyos, dungga kami. Nga sila nga nagdumala sa atawhanong katilingban ug nagpakanaog sa atong mga balaod, magtuman sa mga balaod nun sa Diyos nun. Magampo kita sa Ginoo.
May gumao namong Diyos, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Diyos, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Diyos, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Diyos, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Diyos, dungga kami. Nga ang mga mipanaw na, mabayaw ngadto sa kahimayaan sa Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Diyos, dungga kami. Amahan sa paghalad namo sa among mga pag-ampo, hiusa kami uban sa Espiritu nga nagapuyo dinhi kanamo, ug uban sa anak, among manluluwas o Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod, isunod nato ang mga paghalad. Dawat ka, O Ginoo, ining among mga kasal, imaang sa hukumang, sa upang santusan. Ining manong, ining pino, ilabas sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bungas sa mong mga linya, ihanap ka kanamo, o langit sa tanan panalanginin, sa kadaot panalipin. Ang mahal mong alawas, kung pinirhon mong lugod, ang kaluwasan, inabuhi sa tanan. Daigon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan kay ikan sa imong kamanggihat sa agon, na dawat namo kini among gihalad kanimo ang pan ug bino. Ngabot sa iyo ta ginama sa kamot sa mga ta, mahimo kini nga pan sa kinabuhi. O gilimnon nga espiritu hanon alang kanamo. Dahil ng Daigon ang Diyos, Diyos, hangtod sa hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo araw ako kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makakakahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos namo, santo sa pinagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kini mga halad sa among pag-alagad, ug pinagi niini, himuha kami nga tunhay gayud nga grasa alang kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong.
Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magapasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit, kay ikaw uban sa imong anak, ug sa Espiritu Santo, maoy usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa usa ka persona kundi sa Trinidad, sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan man gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mausab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak, ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpadayag namo sa matuod ug way kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel ug mga arkanghel, inunan sa mga kerubin ug mga serapin, kasaway hunong nagatuaw matag adlaw sa matag usa sa tingog sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagamutan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Kay unang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, kuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kani pausap. Mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Nagahalay kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis among Papa, Pulito among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinamdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaw mga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawo. Kaluy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatumang kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga daigon. Ug amo ikaw nga himayaw. Pinagi ni Kristo imong pinaagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kaniya mga gawang nga amahan. Diha sa kausa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Fratelli tutti, kitang tanan, mga managsuon sa usa ka amahan sa langit nga nagapakaon kanato adlaw-adlaw. Amahan namo, daan nama sa mga langit, pagtago na imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, at bumarag imong kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa halinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikhay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
kay imo manang inarian, mahanggaong mga himayan. Angkop sa hangturan, Ginoong Jesucristo na gayong ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabuboton. Hatay kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangtod. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Manausab Atong kanimo. ipakita nga kita managsuon. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sandan sa kalibutan. Anuhin kami. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sandan sa kalibutan. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Atagi kami sa Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Lawas sa ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Kamo nga nag-birthday karong bulan na imong usab nag-celebrate sa kasal nga anibersaryo. Pagpangalawat ninyo, magpabili na lang kamo diri sa atubangan para sa bendisyon. Komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan. Ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand. Nakalat unsaon sa atong kalalig sa kinabuhi, maglilipay sa tanan na nagsubok sa nakasalan. Aron mao ang
Ihangyo nato kato ang mag-celebrar karong bulana, palihog ari sa tubangan para sa blessing. Kadoon ka lang diri sa tubangan palihog. Kanang nasa layo, palihog ari na paingon. Kadoon na diri sa tubangan. Tindog ug ari na sa tubangan palihog. Pagampo alang sa nagsaulog sa mga adlaw natawhan o anibersaryo sa kasal, magampo kita o Ginoo suduong nga kini imo mga anak nga nagasaulog sa ilang adlaw natawhan o anibersaryo sa kasal karong bulana. Sila aniya sa imong altar pagpadayag sa ilang pagdaig, pagpasalamat sa gasos sa kinabuhi o sa gasos sa sakramento sa kasal. Nangaliw po kami nga imong ibubo ang imong panalangin diha kanila. Hatagi sila og daghan pang katuigan sa ilang kinabuhi. Hatagi sila sa panalangin sa maayong lawas, kalina o kalipay, uban sa ilang mga pamilya o mga higala. Panalangin usab ang managtiayon nga nagasaulog sa ilang anibersaryo sa kasal. Gitugod nimo ang sakramento sa komunyon ug imong nalanginan aron kay ang kahiusahan sa bana ug asawa magasalamin sa kahiusan ni Kristo sa iyang simbahan. Sugo nga sila Ginoo ang nataliwala sa mga krus, krisis o kasakitan sa kinabuhi. Ikaw padayon naglig-on o nagpanalipod sa ilang kahiusahan aron sila padayon nga mobarog sa ilang gipanumpaan. Amahan kining among pangayo pinayon ni Kristo among Ginoo. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Magampo kita Ginoong Diyos namo makaayo unta namo sa kalag ug lawas ang pagdawat nining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Alang sa tong orasyon pirata o pag-ampo kontra sa COVID-19. Maluluyon ug mapuanguron nga amahan ania kami nangalyo po sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit ug kamatay. Liguna ang among pagtuog paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mahunong ang pagpuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna, pinagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyoni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo sab kami sa mga nag-alagad sa mga masakiton,
Inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy, gusab hatagan sila sa kahimsog sa panglawas o guna-una. Kaligon sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa magisakit nga unta, mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa mga masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga namatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang niadtong nanginahanglan. Nga unta pinaagi nining pandemya ang pagpakabana ug pagigugma ngadto sa tagsa-tagsa, maunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpan sa mga masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, iampo mo kami. Palihog manglingkod sa makadyot alang sa mga pahibalo. Ang atong sunang ay charge karong sunod Domingo, June 6, anticipated Mass, Zone 19 og BCBP, alas 6 sa buntag, Zone 20 og KC og CFL, alas 8 sa buntag, Zone 21 og League of Catechists, 3 p.m. alas 3 sa hapon, Zone 22 og Singles for Christ og Parish Youth, alas 5 sa hapon, Zone 1 og Lectors Group, alas 7 sa hapon, Zone, alas 7 sa gabi, Zone 2 og CFD, Lector Group A. Church donations, Anonymous 3,000 pesos, Banlaygas Family 3,000 pesos, Cura Escala sa Avon 2,000 pesos, Anonymous 500, Laing Anonymous 300. Importanteng mga pahibalo, giimbitar ang tanan sa pagtambong na usab sa atong Santos nga misa sa may alas 3, himuon karong adlawng Domingo, tungod og alang sa atong culmination sa Flores de Mayo nining bulana. Adunay floral offering o coronation sa Blessed Virgin Mary kini sa alas 3 ang takna karon nga hapon. Ug mausab adlawng Lunes mao ang Mayo 31 himon usab ang atong kapistahan sa Birhen sa mga langit ug ang Santos nga misa pagahimuon sa alas 6 sayo sa buntag dinhi sa atong simbahan. Hinaot ato kining pagatambungan. Ang nagpahibalo ang Marian Organization Devotees. Gipahibalo usab o gipahinumduman ang tanang mga opisyalis sa mga barangay chapels, zones, religious organization movements, and organizations sa binulan nga tigom sa sunod Domingo, June 6, 2021, human gayud sa atong Santos nga misa sa alas 8 ang takna sa buntag. Hinaot, magiyahan kitang tanan ini. Daghang salamat. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin ka ang Diyos nga makagawa mo silang amahan, ang anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa rin ang kalinaw, ugugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magtambahan